Mayong buntag kaninyong tanan. Mao di ay ni karon nga gipasayumi kay mao di ay ni ang kani gobernador patapukon tanang mga membro ang mga trabahante gikan sa laylaing barangay pati kami kaning amoa maning nakalinya tanan padulong dito morning amo ang grupo mga trabahante sa mga pintor kato ito sa ubos hindi sila guys no morning amo ang kabuunan na siya okay niya kani okay guys mga kaubanan kaubanan kana sila tanan naka-uniform tanan guys moday ni mani gisayo jud mi guys no wala kay gani ko ka pamahaw ka pangapi sa mga kay gisayo jud kay ingon alas 6 mao day ni ang uban wala pa nangabot daghan mo kayo ni